Good morning guys! It's me again Jane and welcome to my channel. In this video guys is magbuhat lang tag video about ato sa raffle. Di ba naingon man ko nga mag-raffle ko November 31? Wala man day 31 sa November guys. Oy, November 30 ra taman. So dapat gahapon unta to. Unya kay na busy man mi kay naglaag mi. So karon na lang basin ba dyan nakalingon mo guys nga nakalimot ko nga sa about sa raffle. Wala jud ko nakalimot ato, promise. Maong karon magbuhat ko video guys para ato. Para ma-update mo ug makahibaw mo kung unsa nay nahitabo sa ato ang raffle. So ang mahitabo sa atong raffle guys, since gamay ra ning participate, mga 18 naman siguro mo. Correct me if I'm wrong, kaysa ako ang gi-check, mga 18 ra mo ang nag-share dayon ning message ako, apil na ang ning message ako. So gamay ra. So naka-decide ko nga dili na lang nako i-raffle, kung dili tagaan tamutanan katuning participate-tanan og tag 300. Kay kabalo ko sa katuning participate-tanan guys is nang ijawat mo nga makadawat mo og tag 300. So since gamay ra mo 18 ra mo kabuok at tagaan na tamong tanan og tag 300 para kamong tanan malipay. And then, na-appreciate na ako tanan inyong pag-share. Na-appreciate na ako guys nga ning participate mo. So, since ang gihatag nga budget sa kung bana ani nga raffle is isa kalapad, dugangan na lang nako gamay kay para matagaan tamong tanan. Kabalo ko guys na gamay ra ni ang 300 pero kabalo sad ko nga makatabang ni sa inyo ha. Salamat kayo sa tanang ning share. Salamat kayo sa inyong participation. So sa katong uban nga tigtan-aw pod sa among video pero wala naka-apil ani nga raffle. Sa sunod na lang pod guys, basin na pa day po sunod nga raffle. Ato na lang pod mo apil. Sa katong ni participate ani nga video guys, sa katong mga nag-share, kabalo ko kung kabalo mo kinsa mo. Tanawa ang inyong name ani diri guys, kung naa ba diri dayon. I-send na ko ang inyong complete name, address, o contact number. Kaya kung namo sa layo, pwede ra nato ipada sa Palawan. Or kung nara mo sa dool, pwede ra nato ihatag hand on hand. So that's all guys. Thank you for watching. Salamat sa tanang tigtanaw sa mong video. Labi na katong mga dili mo skip sa ad. Kanang ad guys, kay di ra man makasweldo pero okay ra po inyong skip ang ad. Kalingaw-lingaw raman ni ato pero kung magrasyahan po ta guys, basin in the future, pwede na po na to ma-share. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated mo sa mga sunod namong video guys. Kaya nasad may mga lag-lag diri sa Japan para makakita sad mo og Japan guys, masig na mo sa layo. Masignara mo sa inyong mga balay. That's all guys. Thank you for watching. Amping tang tanan and God bless everyone. Bye! Amping!